Ay naudi nga dapang panunutan na ti ayan tayo. Ay apo na muryot. Anak kahit mga sawin Andres, mamuryotak ka dato yain. Madyakin baga nga mamuryot ka baak. Ngam based on may karuba. Ngune. Uklis ti sa Andres, diak pa'y nakasasawa, mamuryotak kaon. Kaya mau. Ingatan na gado ti sa lutsod nga madidam mo sumbat nga. Lalo aja damag nga anati umuna no itlog wenno manok. Kina aja bulag no agtagtaga inip nga ta. Nasipngit nga tama lang. Oh no. Ay na, sinalbag nga panunot. Damagi man lang ni Andresin. Oh. Bakit? Pampay. Nalpas ko gini papasat dum kanya ko. Mabali na mapang kinibakan. Oh, once sige. Ngam si Bogampay na kita masitas ko ah. Adi lang ng bagot ah. Wala kay. Kun pakibanlawam dagay yung gulgul mo dirabi ah. Kitam na eh, aldawon. Nyapay bakit? Kat inaw mo lang ng dagay nanganan tayon. Kun dagay kalderes isamot lang naon. Numalpas Miss Isan, agisang kan tumo lang naon. Nya ka mo bakit? Kapan na mo tinadta ti trabaho? Kasano nga ron makapan kinibaan? Ano ko nam di kasarata? Di ba in karinam nga di nakibabati tirigat kem na maay? Nung bakit? Nagadumot ti paparamid mo kanya ako. Mapana la kinibaan, kasta ka mo kanya ako. Madim sa kayat ah. Majakit ka talaga. Majakit talaga mapan kinibaan ko. Napakabsutan at tumami ng ano, alpas kumaming obra ko. Kahit mo alagay, nagado pala ti saom. Kakidirugyanan na. Baka malik ka pa kinibak. Sigurot bakit? Suruto ka maming imbagam. Oh no! Malik ka no. Hindi nagtumula kayo payaan ka. Pankiliba. Feeling concern pa ilang. Yan. Ay na nga tatalo ko. Andres! Andres! Saka yung baga mo di simbahan ko, duwa kami nga rigat tin lamay. Mali nga sakti rigat, suna lang tin lamay. Yan. Andres! Oy, Andres! O bak, what are you doing here? Rata ka man eh, hindi ako matidamaki kanya Andres. Sorry bak, I'm busy. Do you see? Yeah, I see. Nagngisit. Kasing ngisit na ata singit mo. Bit man Andres, dagayam ti damaki. Nagadot eh, damag ko to panunot ko. Nuguyaw ka mo tayo, nangiisit pa ita singit mo. O tapos, tabagong kanya. Tamag ka na sa baleng. Singarod, di may lagay makayat. Madisak tilipatan nga panan, kasta nga panag, tikunak. Kaya, kunak no, madim kayat. Sige, urahin na kitaltalo nila kay Borsyaw, tapagtungtungan tata, panpanunutan. O sige, urahin ka di ah. Ang lagod asawa na, dapat pala panpanunutan taniman. Yan. Napay nga tayo duling, duwa pinagkita na. Pandi nga talo. Sinalit nga talaga. Nagpayag maading Andresin. Hindi, dandani man nga agapit nila kay Borsyon ah. Ado man pang 2x2 na adila kain ah. Wow! Nga orasin ako mo na Andresin. Hoy, bang! Talagang sa naunag tapang panunutom ah. Sungord Andres. Nakabaybayag kanto mga min. O apay, nagita damag mo ba? Tatay ko pa nga man nga pampanutin na kita damag ko. Nagarod agi ba? Nagkulit ka man lang ya. Si Kamit, di ka lang makatututor ti damay kanyam. Kasla ka lang sigurado nung masumbatam. Kuma na, pakamaliplipatam. Siyak niya Andres, the best among the rest.
Sinalbag ka nga talaga, Andres. Amok nga si ka ni Andres, the best, among the rest. By the way, baak, ano kayo mga damagan? Ato iti umana na eh. Anati umuna, itlog win manok. Naglaka mo tadamag mong ba? Pang grade 2 ka. Tisong bata mga road. According to some experts, umuna ka nun na-discover itlog around 345 million years ago. Ikumpara ma di manok nga na-discover lang 50 years ago. Naglaing ka na, Andres. Nangalalamata nga song bat. Kaya karubak ni Kuya Kim dati. Kita man eh. Kasing lapayag ka. Hata ka manin, Andres. Dapat may sadamag ka. Nagtagtagay ni ti building, nalidimit lang ata. Tati madyak ka mo baak. Apay nagkalalamag kita ka sa kadamag ya. O, kisti sa bama, Andres. Di no pa ayaki, dito panunot ko Amok ata, panunot mo. Tikayat ko sa uwan, nagkalalamag kita ka sa banag. Jak amo, Andres. Ti kinaado nga, pampanunutik siguro. Ay na baak, delikado ata. Ampay mo it, Andres. Ay naudi nga da pampanunutan na ti ayan tayo. Ay apo na muryot. Anak kahit mga sawin, Andres, mamuryotak ka dato yain. Madyakin baga nga mamuryot ka baak. Based on may karuba. Ngune. O, kisti sa bama, Andres. Diak pa'y nakasasawa, mamuryotak kaon. Kaya't mo, nakasat nung magapan ata. Urayan niya, Andres, aramiday. Kunalaka lang mo baak. True meditation. Nya mga to, Andres. Tata lang ng nigata. Meditation, it means relaxation of mind. Kasi lang. O, kasanong oras tang arami din nato, Andres. Basta suruton lang nga amin ibagbagak, tama di ka marigatan. Sige, rugyan ang tangaro din, Andres. Baka mamuryotak pa'y. Sige, tiyo mo na nga ramidam, aging jansit ka, tapos iparabaw mo tayo, ma'am. Ano nga yun dyan, Sate? Tas din eh, tulatin na. Nakalaka lang ka. Atong tasakam, tabi sabay. Tapos kusap na yung ma'am na eh. Oh, tapos? Ikidom mo tamatam. Gorek, Andres. Anati ikidim ko. Ate kan nawan no, ate kan ni guide. Mukisti sa kong talaga baak. Dua, malamang. Mutalang ka nga talaga. Aya, kuna lang, no may isa lang. Dimit ngamin imbaga nga dagos. Siguro, lugyantan. Ikidom mo tapanunot mo. Tama relax sa tamatam. Andres, kasano na akong panunot ko? Surutong tayo bagbagak nung mamuruyot ka. O sige, masurot. Oh, tapos? Nagpanunot ka ti favorite place mo. Ano kaya't mo papanan? Kayat ko di bagyo. O ana, rata ka bagyaw? Ana, makamid-meditate kan? Gorek, Andres. Naglamiis may gamit ti bagyo. Galak lang jacket ko, tanalipatak. Sige, pertakam. Ana, rata ka bagyaw? Sige, Andres. Aguray ka man. Nag-stop over mati pagsak sa kayak. Lukon naksama tong baak. Arutoyak bagyo, Andres. Ana sa marunong ako ay. Lukon pa ya. Ni Andres, ana sa marunong. Rata ka niya. Hey, panunutom lang nun yara midong dita ah. Mag-focus ka lang, mati ka gargaraw. Sige, Andres. Lukunak pa ya. Ditakan nga mo talag. Papanat ka ditan. Andres, nasa marunong. Andres, nasa marunong. Salit ka, Andres, na panamon. Meditate. Tukis ta sa banan. Naramid naman muryot ti taon.